Okay, maayong gabi mga higala, among mga suki o mga pinalangga nga tigpaminaw. Dinhi sa tulumanon, Jesus is our hope. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga puno kinis mga kasayuran, mga kamatuoran, mga pasidaan ug mga pagtulunan nga nagasukad sa balaan na kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Jesus is our hope. Okay, magampo ta mga higala. Amahan na mo nga nasa kitasan sa mga langit, nining gabiyo na o Diyos, nagakalipay kami sa pagpasalamat kanimo ni ining kahigayunan nga imong gihatag kanamo diin kami karong gabiyo na makapamati na usab sa imong mga pulong nga makatabang ka namo sa pagkinabuhi nga subay diha sa imong kaubuton. Naghangyo kami o Dios nga ablihi amo nahuna ang among makasing-kasing aron aw masabtan ang mga pulong sa kamatuoran. Nining gabi na aduna kay mga anak ko Dios nga anaas mga balatian sa panglawas. Gihangyo ka namo nga duawa sila karon, hikapa sila mahibalik unta ang ilang mga maayong panglawas. Ang uban adunay mga ginatumar nga mga tambal, ang uban na as mga tambalanan. Hinaot pa ikaw maghatag kaneg nila kaayuhan. Amo sang giampo sa pinasahi ang aduna kay mga kanakan karong gabi na, mga tigpaminaw nga dunay problema diha silang panimalay. Tungod kay ikaw man maong ang Dios sa kahusay, kahapsay, hinaot pa nga imong tagaan og kalinaw ang ilang puloy-anan. Ang uban dunay mga problema sa financial, naot pa ikaw magasangkap usab sa ilang mga pagpanginahanglan. Nining gabi na, nagampo kami nga matag-usa namo imong giyahan paingon diha kanimo. Kay mao'y among gihandom o Dios nga kun mobalik si Ginoos, wala untay isa namo nga malaglag. Kami untang tanan makaangkon niya ng kaluwasan nga imong gisaad, kinabuhing walay katapusan ngadto sa tanang makatawhan nga mosunod sa imong kabuton. Giyahi kami karong gabi na, kini among gisalig nga madawat sa ngalan ni Ginoos nga manuluwas. Amen. Okay, atong gina-welcome no ang tanan nato nga mga tigpaminaw sa radio kutob sa naminaw karon o tanan nato nga mga viewers. Nasayod ta nga daghan mo karon nag tan-aw sa ato nga program. Mga tigpaminaw nato dinhi sa radio kutob sumaabot sa mapananglitan dinhi sa mainland Cebu, diha sa Camotes Island, Islas Bantayan, diha sa Biliran Province, diha sa probinsya sa Leyte, diha sa Negros Oriental, Occidental Negros, diha sa Camotes Island, no? Mga dapit kini nga maabot sa tingog sa radio, mga higalas, DYCM FM, no? Sa 100.5 FM. Kung yung mga dapit po karon nga maabot sa kutob sa mga kahigalaan nato nga naglantaw sa ato nga live broadcast sa Facebook, sa Pilipinas man or sa tibuok kalibutan, kamong tanan gina-welcome namo nining gabi na sa line of sub nga edisyon sa tulumanon sa Jesus is our hope. Nagbinugtong pa karon diri sa studio tungod kay ang atong partner si Brother John wala pa siya makaabot. Base karong taod-taod maabot na siya dinhi sa ato nga programa. So alang sa atong mga viewers, atong gipahinumduman nga palihog no, di nato kalimtan sa pag-share mga higala ang ato nga programa ngadto sa atong mga friend, ngadto sa atong maminahal sa kinabuhi, aron sad sila makapamati sa mga pulong sa Ginoo or sa mga pangutana nga pagatubagon dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. So atong gina-welcome ang tanan o niya ato lang i-follow aron ma-updated ta kauna sa programa. O niya diya sad sa South Cebu
Ato sang gipasalamatan diya sa kanunay ang Riverside FM Cebu, ang 93.0 MHz sa ilang pag-on air kanunay dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is Our Hope diha sa maong station sa Riverside FM Cebu. Ani atong gipasalamatan ang maabtikon nga station manager si Sir Cesar Bausen Molye. So thank you kay Sir. Og sa atong CEO dia si Sir Riner, no? Thank you kayo. Og kang Pastor Joel Terana nga nagpahiluna usab nga may sulod po ni atong programa diya sa Riverside FM Cebu. Og kutob sad sa naminaw diha sa Riverside FM. So amo nga gina-welcome karong gabi na sa ato nga tulumanon. Kutob sad sa maabot diha karon. Welcome ang tanan. So pwede na mo mga higala makapadangat din og mensahe namo, no? Text lang mo diri sa akong number, wa pa man gyud naabot atong partner. Di mo gani matag na usay ang paglakaw higala, usahay matunok ang motor, maplat usay ang motor. O niya mo ni hinungdan nga madilatar usay abot dinhi. Wa ta masayod tungod sa lagyo mga lugar, no? Munang usahay dunay panahon nga malitad usay di na gyud makaari tungod kay labinag way vulcanizing sa dool. Mao na usahay nga dili makaanhi dinhi. So laom lang ta nga si Brother John karon ani arong taod-taod aron atong ikauban dinhi sa atong programa sa Jesus is Our Hope. Okay, pwede sa makasend mga higala og mga messages diri sa comment section nato sa Facebook, no? Alang sa wa pa di ay makasuway og tan-aw mga higala sa ato nga live broadcast sa Facebook, i-search lang ninyo diha sa inyong Facebook ang DYCM Bugo Adventist, no? Mora higala DYCM Bugo Adventist. Makita din niyo ato nga program. Sundan yun ninyo kay doon natay daghan nga mga butang nga atong makuha, makatunan nato pinaagi sa atong pagsunod, pagpamati dinhi sa atong tulumanon sa Jesus is Our Hope. Okay. Ato ta magpadayon mga higala sa unahan. Ato din gipangumusta di atong mga silingan sa mabuli, no, nga mga bag-o pa natong nahibaw-an na gamit og amplifier. Sila si Dong Mulo Ilanan diya, mga Ilanan family. Sila si Brother Totron diya, sila si Brother Jack diya, mga silinganan diya. Sila si Brother Sincere Somalinog, sila si Sister Mercy, yung mga kabataan, sila si Sister Rizal, no? Tanan diya karon diya sa bungtod dapit, no? Atong gina-welcome sa atong programa, atong mga suki diya naminaw. Kanya nga sa mga abayon sa family diha. Kanya sa mga Ipel family, maayong gabi. Kanya good evening sad sa mga Lipalam o mga Serapino family. Kanya nga sa mga Mr. Chari de la Cruz Nugas o Siantiwok family. Number Junior diha Clavis, nilang Sternita ilang mga family. Lanster Bina diha karon sa Mabuli. Lanster Prising, iyan tiwok family. Kanya good evening sa diha nila ni Sister Emilia Saga o siyang tibok family. Kanya may isang gabi ni Brother Eric Sinoy. Kauban ni Sister Desa ilang makabataan karon. Buto-buto po rin diya ang sound system. So salamat Brother Eric, no? Imo ginanggi palitan og sound system para lang makashare ka sa pulong sa Ginoo ngadtos mga palibot. So good evening sa tanan diya sa atong masilingan sa Mabuli. Yung ngadto lang Badtoro maglasang. Oban kang Sister Dailing, Sister Vanessa, iyang mga kabataan, o niya sa Sister Ganggang, iyang tiok family. So good evening yung tanan diya sa Mabuli. Na tanan na itong mga silingan diya nga namati, kutos namati, o yung atos mga Gutierrez and family. Mayong gabi, ang Labad Felipe, nila ni Sister Rosemary, o niya mga Espinosa, mga Saga family diya, tanan-tanan na dis Mabuli, o niya nga sa nila ni Sister Valentina Bagano diya sa Libho, may gabi isad.
Kanya lang badliyo diya karon, lanog-lanog po na iyang sound system. Iyang mga buutan nga mga silingan diya karon atong gina-welcome sa ato nga programa. Nya gumusta ni Brother Dave? Padapat iyang family. Sa mga kanto na family diya, maayong gabi. Nya sa mga Sinoy family diya, good evening yung tanan, mga pamilya ng Sterby, ng Sterduya. Kanya ni Brother John de ay, Bersero. Bro, maayong gabi ini mo. Diya sa Little Hell, salamat ng imong kusog kayog lanog nga sound system karong gabi na. Tanan diya naminaw sa libo, no? Mga kahigalan, mga silingan nato diya, maayong gabi. Niya diya sad, si Babos Libho, kang Sterlinda, Kamay, o mga silingan din naminaw karon sound system. Atong gina-welcome. Kutob na lang sa naminaw karon o naglantaw sa atong programa. Welcome ang tanan. O niya to sa pangumustaw na ito nakaila diya sa Tambungon. Si Brother Johnny Ripaha. Mga Ripaha family diya, maayong gabi. Brother Johnny, maayong gabi din mo. Naot pa nga mudayon ta karong Bernes sa Bible Study. Good evening sa tanan nga taga Tambungon nga naminaw karon sa atong programa og labi na sa mga Ripaha family ka Brother Johnny. Siguro mayuga kang minaw karong gabi na kay dugay na makakiyog kang nagpaminaw o daghan na pug kang nasabdan sa ato nga programa. Salamat kayo nga nagkahibalag punta kaganiha. Okay. Moadto na higala sa pagtan-aw no dinhi sa screen alang sa atong mga kahigalaan nga naglantaw sa ato nga tulumanon. Okay, ato ning pangbasahon ang ilang mga pangalan. Ato nakita dinhi si Brother Rufino Moreno. Salamat sa paglab ug pagpray, Brother Rufino. Ani happy Sabbath kapag laom. God bless. Ani niya pod si Sister Chari de la Cruz Nugas. Salamat pod sa paglab ug pagpray dinhi sa ato nga tulumanon. So thank you kaayo. Nya padayon ta higala. Niya pod si Brother Ronilo Itang. Malipayong adlaw nga igpapahulay sa mga kaigsuunan nga naminaw og sa mga nagview niini nga programa Jesus is Our Hope og maingon usab kaninyo Brother John og Kuya Libe. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo Itang nga nukad gikan sa Saudi Arabia. Okay, di pagin atong basahon niya po si Sister Jeannie Rama Fermin. Anya iyang mensahe, mayong gabi ninyo mga brad, ipalihog ko o greet sa akong husband, akong dear husband, minahal kong bana. Happy birthday, ika-37th birthday niya. Okay, happy birthday gikan kang Sister Jeannie Rama Fermin, ang imong pinalanggang asawa. Yang gi-great yang dear husband nagedad nag 37 years old. Ako siyang i-greet si Sister Roth Clavis Orban og happy birthday nga nagsaulog pod karong adlaw sa iyang birthday. Dunay daghan nag birthday karon Valentine's Day. Karong panahon na. So happy birthday sa tanan. Kanya niya po si Brother Sonny Sumayang. Salamat po sa paglab o pagpray Brother Sonny. Kanya ito pong nakita si Brother Chire na Ilon. Ang iya pong mensahe, good evening sa tanan. Kanya salamat sa paglab o pagpray. Stay safe always Brother John o Brother Libby. Salamat sa pagpray paglab. God bless. Salamat kay Brother Jerry ngayon kaning atong tingog gani kaning lusgaw kay tungod aning atong panahon no mo talisik mawananda kanya ship on og kakatol sa tutunlan ang atong naagumad ro panahon amo nang atong tingog medyo lusgaw og jutay. Okay niya pod si Sister Alma Mahait. Happy Sabbath to everyone. More power and God bless us all. Okay, salamat sa paglab ug pagpray.
Okay, ni asad si Brother Noel Landau Cristal. Mayong gabi og happy Sabbath ninyo, Brad. Okay, may gabi isad. Okay, padayon tahigala ni apod si Brother Roland ni Reginon. Mayong gabi na usa, Brad Libby o Brad John. Welcome sa inyong tulumanon. Jesus is our hope. Og ilabi na diri sa Quezon City. Og diha sa Cebu. Og Mindanao. Mangumusta lang ko, Brad, sa akong sister-in-law sa Kauswagan, Lanao del Norte. Ni Mary B. Ginon. God bless. Okay. Mayong gabi ni mo diya, Brother Roland Dere Ginon. Okay. Adto ta sunahan ni apod si Madeline Kaindog Kaskeho. Good evening, Kuya John and Kuya Libby. Happy Sabbath sa tanan katawhan sa Dios. Watching here in Somusa, Tabugon. Okay, taga diha ka ma'am. Madeline Kaindog Kaskeho. So, thank you kayo. Diha nanukad gikan sa Somusa, Tabugon. Kini po si Jimmy Monte Alto. Salamat po sa pag-send og heart, Brother Jamie. Okay, ato ning lantawon makadiyo tigala ang ato nga messenger. Alang sa atong mga kaigsunan o kahigalaan nga dunay mga message, no? Okay, ni si Jeremiah Alin. Ano niya po si Brother Ronilo Itang. Salamat po sa pagla. Brother Jake Sumalinog. Ano niya Brother Sincer Sumalinog. O si Sister Elsie Lim. Ano niya po si Sister Eriksa Sinoy. So, mga messages diri sa ato nga number aron ato nang mabasa dinhi sa ato nga tulumanon. Kani ay mong kalimot higala nga pwede mong maka send og mga messages diri lang dito sa akong number, no? Sa akong cell number sa 0926-8869-758. Wa pa man gyud nakaabot si Brother John. Base karong taon-taon maabot na to. Ani ato paning basahon ni apod si Sister Erlinda Nire Asuson Istaura. Happy Sabbath to all. Ilabi na sa inyong duha diha, sir. Og ingon man usab sa tanang mga SDA members diha sa Matag-Ob Church. Okay. Good evening sa tanang taga Matag-Ob Church, no? Ano niya pod si Sister Elpidia Coro. Mayong gabi nimo, Brad. Og balipayong adlaw igpapahulay og ang Dios magauban kanatong tanan. So, good evening sad, Sister Elpidia Coro sa Matag-Ob, Lite, Yaponi. Ano niya po si Brother Jake Somalinog sa Dumaguete City. Good evening, brother. Happy Sabbath. Okay, happy Sabbath also, Brother Jake. Kumusta man ka? Paano man ka kaduaw diri sa Cebu? Good evening ni mo diyan, no? Hinaot pa ang Diyos. Magauban sa imong pag-inusara diha sa Dumaguete City. Okay, ato sa ning tagdon ang pikas nga screen, mga higala. Alang sa atong makahigalaan nga nag-send, no, og mga nag-send og heart og nag-like sa atong programa. Arita sa mga nag-send og love. Niya si Sister Maridel de Erio, Chari de la Cruz, Nugas. Niya po si Vanessa Maglasang, Ayan Kevin Dorotan,
Jidel Peritos, Lowell Nodalo Estrera, Roland Neri Ginon, Madeline Kaindog Kaskeho, iniyapod si J. Merced, Elpidia Curo, Burns Katakes, Nurlan Pagal, Evangelist Mike Rivera, Scout Ranger Senior, Nunahani Monterde Punay, Alma Mahait, Ronilo Itang, o Gine Rama Fermin. Anya arita sa mga nag-like, mga higala ato ning tanahon, ato ning basahon og kinsa ni sila ang mga nag-like sa ato nga program. Ato nakita dinhi si Brother Aniceto Presilias, Florinda Manso, Romil Tomakay, Fride Felicano, Jex Sumalinog, Romil Tomakay, Million Silasol, Tomaylo Linad Uway, Mary Grace, Mongkada Mainit. So good evening sa mga mainit family no diha sa Kanagahan. Nani Dong Johnny diha mainit, nani Sister Ginia mainit, o tanan diha nato mga kaigsunan, mga bistar diha, mayong gabi o niya ngadto sa mga kutob na sa naminaw diha sa Kanagahan. Sayod ta nga daghan-daghan mo diha karon naminaw, ako kamo nga gina-welcome sa atong programa. Okay, ni asad si Basilio Tero Notarion Jr. Niya po si Erlinda Neri Istaura, Suson Istaura, Roger Villa Fuente, Rufino Morino, o Brother Ronilo Itang. So moni ang ato nga nakita sa screen, atong mga pinalangga nga makagilaan nga doon na sila'y mga mensaheng uban nag-heart o nag-like sa ato nga programa. Okay, ato ning lantawon pagyod ni apod ato nakita dinhi si si Fride Felicano. Happy Sabbath ninyo, Brad. Kanya salamat sa pag-pray o pag-love, Brother Fride Felicano. Kanya niya sad si Million Silasol. Salamat po sa pag-love o pag-pray, Brother Million Silasol. Thank you kaayo. Kanya adto ta sa unahan ni Gala. Okay. Wa naman tayo nakita dinhi pero makahimog gyapon mo sa pagpadala og mamisahe Gala kay ato lang isalot-salot pagbasa dinhi. Kana kung naamoy mga importante nga mensahe nga inyong ipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Okay. Ato na ta sa pagtan-aw sa pangutana nga mo'y atong salo-saluan karong gabi na. Pero maminaw usa tinalita og mahigala akong idalit no kay ako raman sigurong usa karon kanya niyang awit ang adlaw sa kaluwasan. Ang mga ilhala, dinisa
Okay, padayon dahigala nga sunahan. Atong basaw niya si LV Deheto. Happy Sabbath po sa tanan. So, happy Sabbath also, Sister LV. So, wag yun maabot si Brother John. So, maadto lang tahigala sa pagtubag sa pangutana. Ato sa ning tukion kining ni ay pangutana. Murag paluap man ni kato naghisgota og may tungod sa pag-adto sa langit. Naghisgot siya nga anhira syuta di matos langit. Mayong gabi ninyo, Brad. Ang kalibutan daw, Brad, dili matapos. Limpyuhan sa Ginoo kay hugaw na kaayo, Brad. Ang mga tao ray matapos. Ang mga dautan adto sa impierno ug ang mga tao nga matarong mao'y adto sa langit. Salamat. God bless. Okay, salamat kayo, no? So, muna ato nga tukion karon. Kung unsay nining panahon na god, adunay daghan nato nga mga kahigalaan. Nga ang ilang pagtuo, ang ilang pagunahuna, nga ang mga matarong dili muadtog langit. Kay anhira kuno sa yuta. O niya ang ilang gibasihan kadang Mateo 5:5. Bulahan ang mga maaghop kay magapanunod sila sa yuta. Kita wa man tay supak anang yutaa. Kay makapanunod man tuod, pero kini yuta nga atong gipuy-an karon, sunugon is kayo kalayo. Una ni bag-uhas Ginoo. Hugaw na gud kaay ni kay gihuga-hugawan ni sa yawa. O niya sa atong mabasa sa nakasulat ini sa Isaias kapitulo 24, paminawon niyo akong basaw na. Atong tanawon og unsay rason nganong sunugon ang yuta verse 24 o niya sa bersikulo 5. Ang yuta usab na hugawan ubos sa mga pumuluyo nini. Bantay ha? Tungod kay ilang gilapas ang mga balaod, gipasipalahan ang kabalauran, gibungkag ang tugon nga walay katapusan. Ang Biblia nagsulti higala, ang yuta nga atong gipuy-an karon, naunsa ni? Nahugawan ang yuta. Usa may nagkahugaw sa atong gibasa, tungod kay ang mga tao nga nagpuyo ni yuta naglapas sa balaod sa Ginoo. So matag sugo des Dios nga atong gilapas, atong gihugaw-hugawan kining kalibutan nga atong gipuy-an. So munay may katarungan nga kining yuta sunugon og tunawon pinagis kalayo. Pero ato usang ning tanawon mahigala. Una, lig-on ang mabasa sa Biblia nga ang tanan nga mga matarong adto gyud sa langit. Muadto tag langit. Unsa may rason ana? Tungod sa gisulti ni Jesucristo sa atong mabasa sa Juan 14:2-3. Ang gisulti niya, nag-ingon siya nga, didto sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga lawak. Muadto ako didto, og mag-andam ako, og dapit alang kaninyo. Og sa mahiadto na ako, og makaandam na gani kog lugar alang kaninyo, mubalik ako, aron kuhaon ko kamo, aron nga kun asa ako, atoa usab kamo. Klaro, si Ginusos yun mismo ang namulong ani. Pag-ingon niya nga, dito sa balay sa ngamahan, nagsulti siya, dinipas yuta. Iyang gitudlo dito sa langit. Dito sa balay sa ngamahan, kay Thomas, langit ang amahan. Kay mag-ampo ta, moingon man ta nga, amahan na mo nga anaa sa langit. So, ang gitudlo ni Kristo dito sa balay sa ngamahan, dito sa langit,
siya na ay daghang mga lawak. Muadto ko, mag-andam kog dapit alang kaninyo. Kisay gisara na ni. Ang bisan kinsa nga mga tao nga mutuo kang Kristo og magkinabuhi subay sa kabuton sa Ginoo. Apil aning sa ara mga higala, tanan nga pagaluwason gisaaran ni Kristo nga giandaman niyag puloy-anan dito sa langit. Gayon siya, makaandam na gani ko, mubalik ako pag-usab, aron pagakuhaon ko kamo. Kanang word pagakuhaon, dalhon yun takwaon ta dinhi. Asa man ta dalhan niya? Kasimpol ana. Adto ta sa dapit nga iyang giandam alang kanato. Asa na lugar ha? Tuas balay siya nga amahan, tuas langit. Mao na higala kanang pagtuo sa mga Kristohanon. Pagtuo nga atong gitudlo dinhi. Nga ang mga matarong moadtog langit tinuod na nakasulat og babasa sa balaan nga kasulatan. Niya pag atong basahon sa 11:12 pinadiyag. Naghisgot ni sa pagbalik ni Kristo ning kalibutana. Ang mga linuwas makadungog og tingog gikan sa langit pagbalik ni Hesus. Usa may ilang madungog nga tingog. Atong mabasa sa 11:12 nag-ingon ang libros pinadiyag. Matod pa dinhi, onya nadungog nila gikan sa langit ang usa ka makusog nga tingog nga nag-ingon kanila, saka kamungari. Og ang ilang mga kaaway nagtan-aw kanila sa nagsaka sila nga sinapuang sa panganod paingon sa langit. Duha ra kabahin ang tao sa pagbalik ni Ginoong Hesus, ang mahabilin din ni siyuta og ang mada dito sa langit. Kinsa man tong mga tao mahabilin sa yuta, nga kadtong igo lang silang magtan-aw, samtang ang mga matarong gisapwang sa panganod paingon sa langit. Gitawag silang mga kaaway sa mga matarong. Kinsa man to? Ang mga dautan, mao'y mahabilin ni yutaa. Way matarong mahabilin ni yutaa. Nya asa man na musakar ang di madtong langit kanis kalibutan. Nga ang magtan-aw gitawag magkaaway, mga kaaway sa Ginoo. Kay mga tao nga masinupakon sa iyang kasuguan. Makakita sila samtang ang mga matarong higala gisapwang sa panganod paingon sa langit. Diingon dili wa maingon paingon rapod ni yutaa. Paingon sa langit. Nganong paingon man didto? Tungod kay toa didto mga higala ang dapit og puloy-anan nga giandam ni Ginusos alang siyang katawan. Mo nang tin-aw kayo. Giingon ako kaganiha nga labihan tin-awa anang kamatuoran nga gitudlo nato nga ang mga matarong tanan muadto og langit. Ato ning anam-anamon og basa ang mga mensahe niya si Fride Pelicano, ang iyang mensahe og naminaw usab ang akong asawa si Chris Pelicano og si Mary Rose Pelicano diha sa Lawis Housing, San Remigio, Cebu. Og kiniapod si Sister Leah Muñez sa Manila ni. Padslib unsay kahimtang karon ni anak kon John. Wala ko kahibalo, Sister Leah, kon unsay hinungdan wa siya kaanhi dinhi. Kay gabi medyo doon na to diferensya yang ligid, no? Base og unsa ka di man ko matag na kay nanamgoy pamilya. Niapod si Marlon Roti. Mayong gabi, Brother Libby, sa inyo mga Brad John. Labi na sa tanan nga mga kaigsuunan. Salamat Marlon Roti. Niapod si Noel Landau Cristal. Greet ko sa tanang Tagalawis, San Remigio. Naminaw sila ron mga Pelicano family. Panyaniapod si Marlon Rote. Happy Sabbath sa tanan kapag laom. Brother John o Brother Libe. So happy Sabbath also. Niapon si
Leonidas tayo sumalinog, nibalik na jud ang kuryente, mga brother, og happy Sabbath. Salamat, no? Ning burnout di kaganiha gamay. Okay. Padayon ta mga higala. So, kining mga matarong adto sa langit, mga higala, adto magpuyo sa bag-ong Jerusalem, ang syudad kana nga balaan nga gisgutan sa Biblia. Magpuyo dito kauban kang Ginoong Hesukristo sulod sa usa ka libo ka tuig sa pinadayag 20 versikulo 4. 1,000 years mga matarong adto sa langit. Og ang mga daotan sad nga mga tao tungod kay sa pagsakas mga matarong ngadto sa langit, nakakita sila apan sa pagtan-aw nila sa kasulaw sa himaya ni Ginoong Hesukristo, ang 2 Tesalonica 2 versikulo 8, mga matay sila sa kasilaw sa iyang himaya. Buti pasabot, walay tao nga buhi nining kalibutana sulod sa usa ka libo ka tuig. Pulos patay ang mga taong daotan. Ang Jeremias 25:33, gitan-aw ni Jeremias ang kahimtang sa yuta ning adlaw ning panahona. Ingon siya, gitan-aw ko ang yuta og kini karon. Ingon siya nga og ang mga pinatay ni Jehova ni adtong mga adlaw mulukop gikan sa usa ka tumoy sa yuta ngadto sa laing tumoy sa yuta. Sila dili pagahilakan ni pagahipuson ni igalubong, silang tanan mahimong kinalibang sa ibabaw sa naong sa yuta. Way makahipos kay pulos man patay. Way makalubong kay silang tanan patay man. Way maka ato nabasa na himong kinalibang sa ibabaw sa naong sa yuta. So kining kalibutan mapuno nis mga patay sulod sa usa ka libo ka tuig. Og ang buhi ning kalibutan kinsa ka atong tanaw rong taon-taon. Unsa may kahimtang sa kalibutan aning panahona? Sa Jeremias 4:23, gitan-aw ko og ania karon ang yuta, ngit-ngit, awaaw og walay sulod, og walay kahayag ang kalangitan. Gitanaw ni Jeremias ang kalibutan, ngit-ngit, way kahayag ang kalangitan. Sa ato pahigala, ngiob kining kalibutana, mingaw kining kalibutana, kay walay tao nga buhi, pulos man patay, sulod sa usa ka libo ka tuig. Muranig atob, murag nas ilawom sa tunga sa dakong langob. Hilabihan, ngioba. Kinsa na may buhi dinhi. Sa pinadayag 20 versikulo 2, matupas sa Biblia, ang yawa naginganlag sa tanas, gapuson sa Ginoo, sulod sa usa ka libo ka tuig. Asa man kinirang kalibutana, himuon kining prisuhan sa yawa, ngiob kayo, wala siya matintal, kay ang mga taong matarong tuas langit, ang mga taong dautan patay sad pulos tanan. Ang buhi ning kalibutana, si Satanas lamang uban ang iyang mga manulunda. Maunay kahimtang sa kalibutan mga higala, sulod sa usa ka libo ka tuig, ang mga matarong adto sa langit, ang mga dautan patay tanan dinhi yuta. Ikatulo, ang kalibutan, ang yuta ngit-ngit, sulod sa usa ka libo ka tuig. Ang ikaapat, ang yawa, uban siyang manulunda, mao lamang ang magtikaw-tikaw ning kalibutan. Piniriso sila. Nga naman, kay wa na siya kahigunan sa pag-adto dito sa langit, sa pagtintal sa mga taong matarong. Mapiniriso siya ning kalibutan mura sa gisod sa atob, sa ngit-ngit kay langob higala. Kay wa siya matintal nining panahon. Inig kahuman sa usa ka libo ka tuig, kung matapos ng usa ka libo ka tuig higala,
Ang Biblia nagsulti kanato sa Pinadayag Kapitulo 21. Anya sa versikulo 2, og nakita ko ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem, nga nanaog gikan sa langit, gikan sa Dios. Nakita ni San Juan siyang pananaon, gipakita siya sa Ginoo, nga pagkahuman sa usa ka libo ka tuig, iyang nakita ang bag-ong Jerusalem na naog gikan sa langit. Ipakanaog ni sa kalibutan. Kinsa may nagpuyo ani atong tanawon ang tris, og nadungog ko gikan sa trono ang usa ka dakong tingog nga ingon, tan-awa ang puloy-anan sa Dios, anaa uban sa mga tao. Siya magapuyo ipon kanila, og sila mahimong iyang katawhan, og ang Dios gayod mao ang magapakig-uban kanila, og mahimong ilang Dios. Ang mga matarong na higala magsakay sa balaang syudad nga mong bagong Jerusalem, nga ipakanaog gikan sa langit paingon sa yuta. Ang Diyosad magapakig-uban kanila, samtang manaog ang bagong Jerusalem nganhi nining kalibutana. Og ni anang panahon na higala, ang mga taong dautan buhion sa Ginoo ang tanan. Banhaon sa Ginoo ang tanan nga mga dautan. Ato rong tanawon rong taon-taon kung unsa kadaghan ang mga dautan kung banhaon na sa Ginoo. Okay, atong ipadayon mga higala. Adto ta sa Yawa. Kay ang tanang dautan pagabanhaw naman sa Ginoo, si Satanas kaha. Paminawin atong basahon ang Pinadayag Kapitulo 20, anya sa versikulo 7. Ang atong mabasa mauni, og inig katapos na sa usa ka libo ka tuig, si Satanas pagabuhian, gikan sa iyang bilangguan. Buhian na siya, libre na siya. Tanaw niya, uy, kadaghan namang tao, namango naman ang mga patay nga mga dautan, bibo naman ang kalibutan. Aniya, nakita niya ang mga tao sa Ginoo didto nagsakay sa bagong Jerusalem. Samtang nakita niyang daghan kay mga taong dautan ning katap sa tibok naong siyota. Mapay na ilad dato niya. Iyan na pong ilaron. Ang versikulo 8, mo ni atong mabasa. Og muguwa siya aron sa pagpasalaag ang sa mga nasod nga nas upat katumoy sa yuta, sa Gog og sa Magog, sa pagpatagbo kanila alang sa pagpakigubat ang ilang gidaghanon ingon sa bunbon sa dagat ni Rahigala. Sa diha daing banhawd sa Ginoo ang tanang taong dautan, dili ang yawa nagbanhaw nila. Ang Dios banha magabanhaw sa mga taong dautan human sa usa ka libo ka tuig. Unsay buhaton sa yawa kay nakita ni pinahinabihan kadaghan sa mga taong dautan. Iyang adtuon, iya na pong pasalaagon. Ako ra ba'y nagbanhaw ninyo? Makak siya, makakon na siya. Daghan kay tanong, gamay ra nang nanagpuyo sa syudad. Ato nang gubaton, ang atong nabasa, muasdang sila sa pagpakigubat. Samtang ang ilang gidaghanon, ingon sa bunbon sa dagat na 5 kakadagan ay gala. Sama kadaghan sa bunbon sa dagat ang mga taong dautan. Andam na sa pagpakigubat o niyang mahitabo ni ana, gipaandam ng Satanas, asa na to mga jet fighter, mga chemical weapons, mga atomic bomb, mga tangkidigira, tanan nga mga klaseng armas sa gubat, ato ng gamiton, aron ato ng pukanon, pamatyon tanang mga tao nagpuyo sa syudad, kay kitay mupuyo ninang bulawan nga puloy-anan. Ang Biblia nagsulti, tanaw na to ha, sa diyang misuong na sila, ingon ang 9, og bitunga sila,
ngadto sa lapad gayuta og ilang ginibutan ang kampo sa mga balaan ug ang syudad nga hinigugma apan dihay kalayo nga mikunsad gikan sa langit og milamoy kanila. Tiyaw mo na unsay buhaton ni Ginoo sa diha nga mitungas na si Satanas uban sa iyang makatawhan mga daotan. Ilan ang gilibutan ang balaang syudad. Ang lupad ng mga jet fighter padong dito, o niya mga tangke de gira, uban pang mga armas, para sa gubat mga tao, mga sundalo, naglibot sa balaang syudad. Apan usay gihimos Ginoo? Giunhan sila sa Ginoo. Adunay kalayo nga nanaog gikan sa langit. Oy, magibumbahan sa Ginoo kalayo. Kalayo, nanaog kan sa langit. O niya sa dihang, ning kanaog kalayo kan sa langit, gidagkutan ang mga gasolina, mga gas, ilawom sa yuta, mga higala. Musilaob kining yutaa. Og ang tanang mga daotan, mato pa sa nabasa, lamyon pinaagis kalayo. Grabe ha? Muna yung imperno higala. Maunay dangata na to kung magsupak-supak ta sa sugo sa Ginoo. Atong hugaw-hugawan kining kalibutan pinagis paglapas siyang sugo. Matunaw unya tas kalayo. Nag-ingon ang Diyos og ang yawa nga maoy nagpasalag kanila itambog usab gadto sa linaw nga kalayo. Tiyaw mo na. Di lang kay mga daotang tao mo'y lamyon sa kalayo. Ang yawa nga maoy hinungdan nga ang tao nakasala itambog sa Ginoo ngadto sa kalayo sa imperno. Hangtod maupos mga higala. O niya, maunsa maning kalibutan na. Mahimo kining abo. Sa atong mabasa sa Malakias Kapitulo 4, 1 ug 2, ang tanang palabilabihon, ang tanang na nagbuhat og daotan, mahimong tuod sa balili sa adlaw nga paggahimuon kay nag-ingon ang Dios nga makagagahom. Sunugon pinagis kalayo. Grabe. Saan das ginuigala? Gaingon ang versikulo 3, og pagatamakan ninyo ang mga daotan kay sila mahimong abo ilalom sa mga lapalapa sa inyong mga tiil. Maunsa ding mga daotan higala, mahimong abo. Amo man resulta magdaob ganita, wa na gani kanon ng kalayo, simpre abo na ang makita. Bot ipasabot kining kalibutan nga atong gipuy-an, maabo kinihigala. Ang yawa maabo, ang mga taong daotan maabo kining yutaa. O niya dayon sa mas Ginoo sa 2 Pedro 3 versikulo 13 ang atong mabasa ni ang Dios magbuhat og usa ka bag-ong langit og usa ka bag-ong yuta. Kanang word bag-o ni higala kainos kana sa Greek, ang pulong kainos na kahulugan kana og pulong rinyo. Unsay kahulugan ng pulong rinyo? Ang daan gibag-o. Sama nang naa ko'y driver's license, mag-renew ko. O bag-ohon kinis Ginoo. Human kini bag-oha, bag-ong yuta na kini, adto na ibutang ditong mga matarong. Adto na magpuyo ang mga matarong dito, hangtod sa way katapusan ug ang bagong Jerusalem, mao'y mahimong sentro or kapital nga syudad sa bag-ong langit o bang yuta, buhaton sa Ginoo. Adto na dito higala, magpuyo, og di na mutungha ang sala, kay nga amahan sa salang mong yawa, mahimo ng abo makahigalan. Munang pilion sa Ginoo ang tao, nga paadtuon dito sa ginarian sa langit. Okay, wa naman tay mga higala sa dili pa hingpit tapuson aton tulumanon ni ang atong puso. Okay, mag-ampot ha. Amahan na mo nas kitasan sa mga langit. Salamat o Diyos sa iyong pagpakiguban. Salamat sa mga bililhong mga pulong. Magpabilin ka to sa iyong panumdungan. Magagiya ka na muntanan. Paingon di akanimo, kini magisalig sa ngalan sa Kristo ang luwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon, sa Jesus is our hope. Sa ngalan usab nila ni Brother John Nihito,